Tapos pa rin. Ayam ta jack and point. Oh, pasan anyaman ata ngay ayaw na. Di no maabak no jack and no maabak ti jack and point. Hindi ko sa'yo. Hindi ko siya. Ah, Trial. Jack. Sige, jack and point. Oh. Say. yawan. Awan ayan. Ganara. Minsan tayo. Trial. Jack and point. Oh, siya. Final. Jack and point. Oh. Jack and point. Nako. Ano yan pare? Ay. Kasday. Jack and point. Tapos pa rin. Sige, wala yan. Jack and point. Jack and point. Jack and point. Siya ang latan. Jack and point. Ang datang. Tay, panay mo lang siya ko. Sige, kilala niyo mga Jack and point. Nay? Jack and point. Na? Apay na siya ang latan? Kaya nangyayroon. Lain ka na. Jack and point. Magkikior ka. Magkikior ka. Magkikior ka. Pagkikiro niyo. Jack and point. Nay? Madala. Kaya pa yung na yan ah. Jack and point. Nay? Order na. Bumaba na. Magkikior ka sana. Pinahita mo sa panunok mo. Magkikior ka pa guys. Jack and point. Babae sir. Nakitata. Kurikaw. Tidak bisa. Lalain niyo muna. Ang talilawin na. Jack and point. Oh, basta bakit? Sige. Sige. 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 Basta bakit? Yes. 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 Buka ka nga, nagkior ka? Nagkior? Nagkior ka? Nagkior ka?